Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon. Mihilak si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha! Dili mahimong mo absent ka sa imong trabaho. Oh, ako na doon sa doktor si tatay. Mo-absent ko. Wa ka man ang hita ko. Ayaw pagbuot-buot. Emergency ni. Sulugoon ka lang. Emergency ni. Delikadong kahimtang ni tatay. Tiguang ng imong amahan. Og di na kinahanglang patambalan kay mamatay ra gihapon na. Oh. Bisag unsa pa itambal ana, mamatay lang gihapon. Busa, huwata na lang nga matigbak na. Sobra ka na. Sobra ka na! Gisakitan! Buhi ko gisakitan ko! Sobra ka kabangis! Hayop kang kinaiyak! Hala! Manilinan! Naghawak mo! Manay! Ano nga natastrukto si tatay? Naghawak naman naman mo diya! Bastos! Gihagkan ko nimo, ha? Gihagkan ko nimo! Kaluod!
Pasalamat ka. Kaya dili ko maghimo pagpasakit nimo. Ug kana rin gibuhat ko nimo. Magbayad kasi magibuhat. Ikihat ka. Oh, Manirinan! Si tatay in town, oy! ha? Oo. Ato na doon si tatay sa doktor. Gihakan ko ni Rinan. Sukad masukad. Karon pa may tabo nga nahagkan kong lalaki. Ug si Rinan pa. Biset. Dito ang may tabo. Ang musimus pa mo'y una nagkahawak na ko. Magbayad siya. Ikiha ko siya. Rita, ang salita po. O salita po mo, Rita. Anong nablangko ka? O sige, buti rin na ni mo, Rita. Sulti ko yun sa kagay. Kulatahon to na ako. Sultin, Rita. Utro ka. Gay, Rita, managpaang ko ka. Niya pa taong kubunog ko yagi sa sinumbagan ni Rinan, Rita. Kalayo na ko. Huwag ko magkinahanglan ni mo. Buisit pong tanan. Rita, asa ka? Ayaw ko biyahe, oy! Bodyguard ko ni mo, Rita! Doktor, atimanan niyo sa tatay. Giatake siya, Dok. Oh, kanus apa man ni atake ha? Anong karon pa man ni dadarin ha? Nangitap ko kwarta, Dok. Pobre taong kami, Doktor. Oo, importante yun ang doon na mo'y kwarta. Una'y makabuhi sa pasyente. Ayaw ka bala ka, buhato na mo ang tanan aron maluwas ang imong amahan. Titoy? Titoy? Kumusta naman si tatay ninyo? Okay na ba siya? Tas ospital, gidani mo na rinan. Dugay mo kayong nadake, naghawak pa man. Ano to? Unsa naghawak? Kinsa naghawak? Uy, saba ha? Pagsaba. Tingling masuko si Manoy. Kinsa naghawak? Kinsa may gihagkan ni Manoy nimo? Si Senyorita Pani, naghawak sila. Unsa? Pinagsaba ha? Saba. Ha? Nag-house les Rinan o Rita Fanny? Oh, naghawak. Nakita na ko. Pero imong saba ha? Imong saba. Tingling masuko si Manoy rinan. O si Senyorita Pani. Basta naghawak sila maayo. Dugay kinahuman. Tinuod pa, Titoy? Tinuod gani. Ako mga islang gibadlong. Kaya doon man sa ospital si tatay. Kung pa na ko badlong wapa siguro mahuman ang tudron. Oh, Pero imong saba ha? Tingling masuko si Manoy ha? Day ko to, anak. Imposible kay musugot si Rita Fanny nga hagkan ni Rinan. Oy, mas musugot pa siya. Ako yung muhawak niya. Basta naghawak lagi sila. Di mo mutuon noon. Ay, musaba di ay! Ato-ato lang ni. Tingalig masuko siya manurinan. Kinsa na nabi ha? Kinsa nagpalakaw ng istorya ha? Basta na badayog na kayo na dito sa katubhan ni Rita. Naghawak ko ng muslinan. Kinsa na ginanulti leche? Ay, ito na sa... Kay nyo Rita. Gisag para sa kunin mo. Niya pa taon yung bunog nyo Rita. O tanawar ako niya po. Hununga na ninyong tabia ha? Kung dili mo gustong taktakon tamong tanan sa iyong trabaho. Ha? Kaming tanan, imong taktakon nyo Rita? Oh! Kung gusto pa mong manrabaho sa among katubhan, ayaw rin ipakatap ng istorya ha? Kuan, pero tinuod ba nyo Rita? Nahagkan wag yung kang rinan good. Wa ko magpahawak sa musimos. Og dili mahitabong magpahawak ko niya, hugaw siya, luod!
Salamat kaluwas sa tatay. Huwag ko na sila gibati bato pa doktor. Gawa sa sakit sa pagkatiguang. Dako kay kakitaba ang giinom niyang linaga nga bagon sa panyawan. Pero, mato na itong kikasultin ako. Doon na ako ni panyawan nga gihimong kapsula. Panyawan herbal capsule ko noangan. Magpalito niya ako. Di pa may nagang sobra sa kwarta nga akong gihuman ni Sir Felipe. Pero, si Senyorita Fanny, nakahaw ko sa ngabil ni Senyorita Fanny. Wa mo kiplano nga mautibuhaton ako, pero sa dahang gikunitan ko siya. Bisag nasuko ko. Pero, gusto ko muhawak niya. Ug nahagkan ko siya. Nganong ingon ko ini. Kadaghan ko niya pasakit eh. Kadaghan na siya magkasahan ako. Busa angay ko masuko sa kong agawon. Angay ko simpalayan. Dili ko agay mabati og gugma sa agawon kung sobra ka maldita. Si Renan, naghaw ko na sila sa Senyorita Fanny. Kalain sa kukipati. Ganun para magikumot ang akong kasing-kasing. Ganun gisakitan mo kong maayo. Ngumamang ko ilabot ni Renan. Higala man lang mi. Kung dili mahitabo makagusto si Renan ako. Kaya higala lang ang iyang pagtanaw na ako. Pero nga may bati man kong inganan eh. Luwas sa Renan. Ay! Ikaw ang angay ni Renan. Kamu ang angay magkauban. Busa luwas sa siya. Nagsingabot kaniya ang dakong unos. O sipot mo ipasabot. O kinsa ka tiguang ha? Kinsa ka? Langit kung kasama ka, kay ganda ng umaga. Sa piling mo'y laging masaya. Bawat timpla, may lakas at may sigla. Basta tuwing kasama ka, Panyawan Herbal Coffee. Said Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Kinsa ka man? O gano'n nakasulti ka nga may dakong unos nga nagsingabot ni Renan? Nahigugma ka ni Renan, dili ba? Ayaw limod. Kay way kapuslanan. Makabasa ko sa inyong mga huna-huna. Ha? Basta ayaw pag-surrender. Ikaw lang ang makaluwas ni Renan. Nahigugma ka, busa barugi. Pakigbatuki ang tanan nga gusto mo babag sa imong gugma. Usbon ko, luwas sa Serena. Nang kinsa man ka? Kinsa ka? Ako ang gitawag sa inyong agawon ug tiguang bulingit. Nang kadiyot lang! Magsultiyo na ta, Nang! Nang! Oh, wala siya maminaw na ako. Ako ko
nung luwason si Renan. Kay may dakong unos ko nung maabot sa kinabuhi ni Renan. Nakapalit ko Panyawan Herbal Capsule. Yapagi Panyawan Plus with Mangustin. Magkatabang kining tatay. Hasta mistitoy. Muinom sa bini. Magdali ko. Masig, magkagawas to sa tatay ron. Uy! Hoy! Sigo ka! Pasagan magkag... Musibos ka dako. Kakatuka ka. Bayot ka. Bastos kang dako. Gawas kayo mo kung gihagkan og maayo. Nanabi ka pa sa mga saop sa katubhan. Ha? Wa ko... Ayaw paglimod-lisay ka! Gusto na! Gusto na! Nahibo ng mga tao! Nagtanaw na to! Kalagot ka nga naman! Nga naman ha, mauwaw ka? Muna mo gusto, dili ba? Gusto ka manghambog na nahagkan ko nimo nga sa imong kahukaw, sa imong kamusimos, nakahaw ka sa gwapa og sexy nimong agaon. Gusto ni pag ibang hambog sa mga tao mong nanabi ka! Wa ko manabi! Paminaw mong tanan! Nahagkan gini akong ulipon. Gipugos ko! Ug abi ninyo, wa siya lami nga mohawk, dili makamao, baho pagbaba. Oh! Baho kaayo, luod. Nagsuka ko sa kaluod. Ug pabayron ko siya. Ipapreso ko ning hayop pa dako. Isumbong ta kang papa. Isumbong ta kasi imong gibuhat ako. Ug dili ko mosugot kung dili ka mapriso. Timan ina. Musumbong ko na siya ni Sir Felipe. Kaya ko. Pero baho kuno kag bada. Ay, baho baba. Ha? Nagluna? Hala, Renan? Oh, niya nasad ka. Namisita sad ka nako dong. Ay, salamat. Kumusta ang imong amahan dong? Ha? Buhi pa? O tigbak na? Luwas na sa tatay naman. Okay na siya. Si Sir Felipe o si Ma'am Esperanza may akong tuyo nang. Ha? Nga naman dong? Manghuwam na sad ka? Naanad kag panghuwam dong. Pero, dong, abi nimo, lipay baya ko nga nakahibaw nga luwas na sa tatay nimo. Lipay kay ko dong. Dong, lipay nga. Basta lipay ang Buhi ko. Saba? Ay, unsay man. Oy, muhayang na lang kung daan dong. Itukmod man gitaon ko nimo. Klaro man kayong mahayang nasad ko. Ha, time pa. Sabag ka na, oy. Muhayang na lang kung daan, ha. Muhayang. Sabag ka na. Sige magkabinuang. Doon ako'y tuyo na, sir. Nakaba sila? Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.